Mga igsuon, ang Kwaresma maoy panahon diin kita giauhag sa simbahan nga magbag-o sa kaugalingon, maghinulsol, magbasol sa sala. Apan nganong doon na may mga tao nga mudumili sa pag-usab sa kaugalingon o sa pagbiya sa sala. A spiritual teacher explained it this way. One reason people refuse to repent is because they focus on what they have to give up instead of what they have to gain. Nag-enjoy sila sa ilang bisyo ug mag-uol sila kung mawala kini. Inom, sugal, babayi, kirida. Murag dili sila maka-imagine nga mawala kini sa ilang kinabuhi. Ug ang uban, nadato tungod sa ilang pagpakasala. Nangurakot, illegal nga negosyo, nanikas, ug nagpahimulo sa ubang tao. Kung ila kining biyaan, mawad-an sila og dakong panapi. Unya, naanad na baya sila sa daghang kwarta ug sa kinabuhing adunahan. Unsaon na lang. Busa, bisan adunay panawagan sa pagbag-o, dili kini nila tagdon. Bisan kung ang ilang konsyensya nag-auhag kanila sa paghinulsol, dili nila kini paminawon. Usikan ta sa kalipay ug bahandi nga mawala kung kita magbag-o sa kaugalingon. Pero nganong kana man mao'y atong hunahunaon. Nganong dili man tato kwintahon ang atong madawat tungod sa atong pagpanghinulsol. Mga igsuon, sa pagbiya sa mga bisyo, mas himsog ang atong lawas ug mas nindot ang atong pamati. Layo pata sa sakit. Sa paghunong sa pagpanugal, mas mahatagan natong panahon ang atong mga minahal, ilabi na ang mga anak. Ug sa pagbiya sa kirida, mahatagan nato og kalinaw ug kalipay ang atong pamilya. Dili ba? Kung mubiya ta sa daotang mga buhat, sama sa pagpangurakot, dautan nga negosyo, ngilad nga trabaho, magmalinawon baya ang atong hunahuna o ang atong kasing-kasing. Dawaton man nato o dili, kay balog yun ta, nga ang sala, makahasol nato diri sa sulod. Dili ta magmalinawon o dili sabta magmalipayon. Matud pa sa karaang panultihon, there is no pillow so soft as a clear conscience. Ang limpyo nga konsensya, mao'y pinakahumok nga unlan, maghatag nato og maayong pagkatulog. Mga igsuon, gawas ni ining tanan, ang pinakadakong grasya nga atong madawat sa pagbiya sa sala, mao ang kinabuhing dayon. Nga gisaad sa Dios sa mga tao nga mahinulsulon. This is what we hear in the first reading from the book of Ezekiel, chapter 18, verses 21 to 28. Ang Ginoong Diyos nag-ingon, if the wicked man turns away from all the sins he committed, if he keeps all my statutes and does what is right and just, he shall surely live. He shall not die. Atong paminawon mga igsuon ug sabton ang mga pulong sa Dios dinhi. Tungod kay kini maghatag nato sa tinuod nga kahulugan sa pagbasol o repentance. Ang paghinulsol kanunay natong ipadayag sa pulong nga I'm sorry. Apan aduna bayay mga tao nga abtik mo ingog I'm sorry pero wala magbasol sa tinuoray gayod. Sakto ang giingon
sorry means nothing if you just say it. Ang basahon ni Ezekiel, nagtudlo nato karon nga ang kinasingkasing nga pagbasol adunay tulo ka mahinungdanong buluhaton. Una, paghunong sa daotang sala. Ikaduha, pagtuman sa mga sugo sa Dios. Ug ikatulo, ang pagpuyo sa matarong nga kinabuhi. Ang pagbuhat niining tulo dili ang pag-ingon lang og sorry, mao'y magdala nato ngadto sa kaluwasan. Kini ang giingon sa Dios, kung ang taong dautan maghinulsol sa tanang sala nga iyang nahimo, unya mutuman sa tanan kong mga sugo ug magbuhat subay sa balaod ug katarong, maluwas siya ug dili na mamatay. So, repentance, my dear friends, is not only turning away from sin, it's also doing the will of God. Sakto ang giingon sa usa ka magsusulat, people on earth hate to hear the word repent, but those in hell wish they could hear it just once more. Mga igsuon, samtang ni apatas kalibutan, ato yung tagaan og dakong pagtagad ang panawagan sa simbahan sa paghinulsol sa sala. Hinaot na dili nato usikan ba kining mga kahigayunan nga gihatag ka nato sa Dios nga magbag-o. Remember, in repentance, do not focus on what you have to give up. Instead, focus on what you have to gain. And that's no less than heaven. Kagahapon, natigaan ko og dako kayo nga kahigayunan ba nga maistorya nako, video chat nako ang usa ka higala nga tuwa karon sa sulod sa prisuhan sa Cebu. Unya nalipay ko pag-ayo. Og dili lang nalipay, natandog ko pag-ayo kay samtang naminaw ko niya, ako makita ang usa ka tawo nga nakasabot na sa kahulugan sa kinabuhi. Kanang tawo bitaw nga nakakita sa iyahang pagkatawhanon, sa iyang pagkamasalaypon, apan karon nakakita siya sa lamdag, o nagiyahan siya, ug nakita niya unsa ang tinuod nga kahulugan ug katuyuan sa kinabuhi. So nagpaambit siya nako sa iyang gisugdan karon nga mga buluhaton, murag some kind of a ministry para sa iyang mga kaubang mga priso. Ug bisan matud pa niya para sa mga tawo nga naa sa gawas pero nagpuyo nga murag na priso na bilanggo sa sala. Nindot kaayo. Ug nalipay gani ko nakadungog, unay balugi kaniya nga bisan tuas la sa prisuhan sa sulod nakig-uban sila sa atong misa matag adlaw dinhi, no? So it's really nice to hear that, no, nga still connected ta nila bisan tuas sila sa sulod sa prisuhan. Nya ako siyang dasig, no, og dugang ako siyang gipasabot nga ang pinaka maayor ba nga magsasangyaw sa Ginoo si San Pablo kaniadto didto sa sulod sa prisuhan. The greatest of all missionaries was once a prisoner, Saint Paul. So, kamo diha sa prisuhan, kanang padayon sa inyong buhat sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. It's really quite ironic, no? And very heartwarming to know nga ang mga tao nga nakasabot sa plano sa Dios, daghan kanila naa sa sulod sa prisuhan. So, sa akong higala nga naa diha, I'm sure naminaw sad siya nato karon. Keep doing what you believe is the right thing to do. Because I believe personally, heaven is not far from you.